Mga buging handumanan, uban sa mga awit. Ado na kamay kaagi o kasi na tiyan nga dili ni mo mahimong hikalimtan. Kaagi sa kasa. Kapag iyasan o kabarutan nga hangtod karon, buhi pa o nagsamok sa imong panunduman. Kasi na tiyan sa kalipay kalampusan o kadaugan, nga kapanaminan, nakuhan o pagtulunan. Dan, suota ka ng akong mga pinangga, o ipadangan din sa atong tulmanon. Mga buhing handumanan, uban sa mga awit. Away balik ang among relasyon tali sa akong hinigugma. Pakaslan ba nako ni Odile? Ato paminawon ang kaagi ni Lydia. Ever Davis, Ate Lilian. Sugo sa may kawatasan maayong hapon nga na kanimo Ate Lilian. Ilabi na sa mga suki ng mga tigamenawan ug suking magtatampo nining lanog ug paminaw. Paboritong programa sa kapunon ang mga puking handumanan uban sa mga awit. Na-challenge ba ako ti sa pag-send sa akong problema diha sa mong programa. Na-invite ko tungod kay ubay-ubay usab sa akong mga kaila, mga naila-ila o mga na-friend nako ato din nga nagsunod sa imong programa. One time ang good na i-share nako ni sa akong friend. Ug matod pa niya nga nganong dili nimo patambagan ni Ate Didin. Mao kadto Ate Didin nga nagkaistoryahanay kaming duha sa akong friend o parihas kami nga nagsunod sa imong tulumanon. Ma-enjoy me, maghilak usab kami sometimes sa imong pagbasa sa mga suwat, ilabi na kung may tungod sa mga kamatayon. Ako dahil si Lydia Ate Lilian. 32 anyos na ang akong panuiton. Usa ko ka domestic helper dito sa Hong Kong ate. Sayod ko nga ubay-ubay sa inyong mga letter senders, sama ka nako nga single mother. But I survive sama sa uban usab ate dito. Nanikamot, wa magpadala sa mga hagit sa kinabuhi. Grabe jud kaayo ang akong eksperyensyahan at din nga nakigbugno, harong sa ako mga nahimong eksperyensya sa lalaki nga nagtuo ko nga mga mahan sa akong anak at din. Muto ka ba at din nga naabot mig barangay? Kaya ko mismo nasayod jud ko nga ang maong lalaki maoy nakapa virgin ako. Nga ang maong lalaki misaad nako at din nga iya kong unungan nga mga mahan usab siya. Daghan kay siya mga sweet matud pa dreams sa amo ang kinabuhi. Daghan kay siya og mga gisaad diri kanako nga iya daw kunong tumanon kini. Og misaad siya kanako at din nga ako lang ang babae nga iyang higugmaon. Never na siya mangitag laing babae.
Wa niya tumana. Mutuo ka ba din nga ako'y nauwaw na lang sa amo ang barangay? Kay pipila kay gayon ko nga mitungha apan wala siya ug muanha ko late siya ug mulakaw ko maabot siya. Murabag nagpakilimos ko nga maluoy siya nako. Matubagon niya ang iyang responsibilidad diri nako di ba sa akong anak man lamang. Nakamata ko at din gikan sa akong pagkahinanok nga mabuhi ko. I can survive. Mahatagan na kong maayong ugma ang akong anak. Bisan kunwa siya sa akong kiliran. Hinungdan at din nga nagkabulag kami sa maong lalaki. Bulag nga nagbilin kiniglama usakit sa akong dughan. Nga nagasaad na gani ko sa akong kagalingon na never na ako siya tagdon o dili na ako siya ipalaila sa akong anak. Bahalag tawgon kong gipaangkan, napaangkan, single mother, kaysa naay lalaki, naay mga mahal, naay responsable. Itagaan kong chance sa kahigayunan at din kung akong gi-claim. Gihangiyugod na ako ni sa labang magkagagahom na magkagawas ko. Ipobar na ako sa iyang pamilya nga kaya na ako. Hangtod nga nakagawas ko, nahimamat na ako ang laing lalaki sa akong kinabuhi. Nakauyab ko at din, and balik gawas ako sa atuang naso. Nahiuli ko ni adtong nakalabayang buwan, siguro mga Oktubre to at din, og nag-live-in kami ni akong hinigugma sa pagkakaroon. Sa mga buwan nga nagkauban kami at din, okay kaayo alam na ako. Di man dyan ako malikayan nga akong maikomparar ang amahan sa akong anak ug niining maong lalakiha. Dako kaayo ang ilang diferensya sa iyahang pagkabuutan, maayong moalima, taas po pangandoy sa iyahang kinabuhi at idedin. Gani nagsaad na, nagsainaaray na kaming duha nga maybe middle of this year magpakasal na may. Kay basin kun ang bendisyon sa pari ba o sa huwis mo'y maghatag ka namo o kamalinaw o kamalipayon sa amo ang duha ka gugma. Sa among panag-ipon sa kung ka-live-in at lidin, nagtuon na biya ko nga wa na'y kausbanan ang batasan na iyang ipakita. Nagtuon ako nga kung kinsa siya sa akong pag-ila kaniya sa sinugdanan muhangtod kini or mas maanindot pa ang akong maila-ila sa iyang pagkatao. Apan sa bang pag-aunsa din namigawas magyud ang iyang batasan. Nga nagsige na may away, magpasakitan ng istorya. Gawas pa niini, diha ko makatagamtam niya og panapat at idilin. May man tong ako ang amahan sa kong anak kay mabiya raman. Kung maglalis mo biya para wala ko ni samot. Pero kining akong ka-live-in sa pagagaron at din kung dili butang ang ilabay, ang iyang kamot maigo sa ako ang
o ang akong aping maigo sa iyang kamot. Di ba akong bukton manglagom? Kaya dili siya ka-control sa iyahang kaisog at din. Apan bisan pa man sa tanan, tungod kay gugma lagi ko. Nagtuo ko nga mabag-o na kong pagbalik, mahibalik ang maamong kamalinawon o kamalipayon nga relasyon ni atong pipila ka buwan. Na kami nga nagkakuyog at didin. Labi na karon kay may plano na po kumubalik. Wa na. Daghan na ang mga restriksyon, daghan na ang mga ginadali, daghan na ang mga gipanghangyo. Matud pa niya, kinahanglan ko ni mauni nga amount iyang ipadala niya. Kinahanglan ko no nga mauli jud ko sa gisaad na akong tuig. Kinahanglan ko no nga mag-video call ni ako gunoy manawag niya or paludan ako siya. Mauna, daghan kang gipanghangyo. Pero ang klase sa akong trabaho haruhay, hayahay dito sa gawas. Wala siya masahid kung unsay kinabuhi sa domestic helper at din. Aban ako lang siyang giando at din. Matud pa sa mga marites nga among mga silingan na pagkay may agaw. Nga angay daw kuno akong bulagan ang akong ka-live-in. Kay nga no mag-antos man daw ko nga ako'y gabuhi niya, stricto pagkaayo o hinapat pang pagkatao. But then again, at din, love nako siya. Wala ko'y problema party sa akong anak sa laing lalaki kay gidawat man niya. Pero kanang iyahang pagkaisog ba na dili niya makontrol, lakmit jud, mga bunog jud, ang ako ang partis lawas. So mao kini ang dako na akong problema sa pagkakaroon. Unsay amay na kong pagabuhaton ni ining tanan at ilidin. Magsigi balaman kog ingon, love nako siya, akong agwantahon. Mutuman ka ko sa among gisaad nga magpakasal niya, nga ingon ani ang matang sa iyang kinaiya. Daghan ang ginadli, dagang gihangyo. Unya wala pud siya mga paningkamot sa iyang kaugalingon. Nagsalig lang nako kay. Sa mao kini ang ako ang istoryas kinabuhi at didin. Hopefully malamdagan ko ninyo sa inyong mga tambag. Kay ako guning bawlunon matag karon niya. Kanimo matinahuron, Lydia of Negros Oriental. Di na tumubot no biya kanyo akong mga pinangga. Apan sama sa dagat na rin pagkaugog pagkunas man, o ang adlaw o dili pagsilang o pagsalo. Kini ang yung boss nga alaga kinahan higala sa kanginan nga si Ate Didin Gatchayan. Manamilit og magaingon. Daganting salamat sa inyong pagpaminaw.